Guys, salamat sa pag-click ini nga video ug welcome sa atong mga storya nga daghan ka makatunan. Kung usa ka guys sa nagpangita og channel og mga Bisaya nga storya o Cebuano story, usa kini nga channel nga daghan natang na-upload nga mga storya guys nga mga Bisaya nga daghang mga moral lesson sa kinabuhi guys nga atong makuha. So now adto ta sa atong storya karon guys. Storya kini sa managsuon, tulo ka managsuon nga nagkaaway sila guys tungod sa katigayunan. So puli nga matapos nimo ni nga mao nga storya guys para makutlo nimo ang mao nga mga lesson sa kinabuhi, especially rong panahon na guys kalabanan gyud ron dali kay magkaaway ang mga managsuon, mga anak tungod sa mga katigayunan nga ilang masunod sa ilang ginikanan. Ano puli nga makuha nimo ang lesson ini guys. So para masabtan nimo guys inani ang senaryo sa mga storya. Adunay tulo ka managsuon diin patay na ang ilang mga ginikanan. So kining tulo ka managsuon guys, nagkalali sila og kinsay manunod sa mga katigayunan nga nabilin sa ilang ginikanan. So ang ilang ginikanan namatay, gibiyaan ning nindot kayo nga balay, duna sila'y baka, aduna sila'y atsa o gloves. So kining tulo ka managsuon kay puros manlalaki na nag-away sila, na naglali sila niyo ng magulang nga, ako may masunod. Dili mo dapat kami magbuot kung sa inyong masunod. Ako mo'y unang mo pili. So, kato pong ikaduha, niyon po nga, dili dagway kuya. Ato dugay ning angayon yun og bahin. So, niyo ng magulang, dili lagi. Ako mo'y magbuot kung unsa ako unsa akong ihatag ninyo, maura po na inyo ha. So guys, ang kinamanghuran, nagapaubos ning maong kinamanghuran. Niyon siya, kuya, kay kamo may magulang, kung unsa ragoy inyuhang ihatag sa kuha, maura pugod ako ang dawaton. So, maisugon ang magulang, bitaw, dili gid mo dapat magbuot, kay manghud ragud ta mo. Ako mo'y kinamagulangan, so ako mo'y magbuot kung unsa inyuhang madawat, subaling sukuan ni magulang guys. So, tuod man, ang magulang, siya gyud ang nakaangkon sa dako kayong balay, simentado nga balay. So siya gyud nakaangkon. Dayon ang ikaduha, wa po'y mahimo. Iya lang pong gidawat kung unsay gihatag sa magulang. So gihatag niya ang baka. And then ang kinamanghuran, wala na ilaing choice. Ang atsa o palakol o kining gloves, duha ka gloves para sa kamot. So guys, niabot ang nanglabay ang katuigan, kining kinamanghuran nga atsa ang iyang gamit, nagatarbaho siya, nikamot siya nga makakwarta para makabalay siya o makapalit siya og mga hayupan. So kitong magulang puyo siya siyang nasunod nga nindot nga balay, unya ang iya pong ikaduha baligya po niya ang halin sa gatas sa iyang baka. So karon niabot ang mga katuigan, daghang mga katuigan nga nanglabay, ang katong balay nga gipuy-an sa magulang guys, nadaan na. Unya natapulan ang magulang. Unya ang katong ikaduha, medyo gamay na lang gatas ang iyang masapi sa iyang baka para ibaligya tong gatas. So ang nahitabo katong manghod, nagpadayon og income, nagpadayon og tubo ang iyang panalapianong bahin. So niabot sa punto guys nga katong kinamanghuran nakapalit siya og balay, nakapatukod siya og balay pinaagi sa iyang income, unya nakapalit po siya mga hiupan, daghang baka. So karon nasina ning duha ka magulang, niyon tong pinaka kamagulangan nga matar murag kana man yung atsa mo'y nakaingon nga nabulahan siya. So niyon tong ikaduha pon nga bitaw kuya, siguro na dugay na magic ng atsaha. So ang hitabo guys, tungod kay nasina man sila sa manghod nga ni Saka, ang mga magulang ni Usman na kuan na to nangaguba na tong balay, unya katong kuan baka pod, wala na pod kayo gatas. So ang gihimo nila guys, gikawat nila tong atsa nga mao toy napanunod ra in taon sa manghod hasta tong gloves. So ilan ning gitistingan nya, ilan ning gigamit sa pagtrabaho, so wala sila nahimo nga income guys. So ang manghod still nagpaubos ra gihapon
Iyon ang manghod still sagdira gyapon og kuhaon to akong atsa sa akong duha ka maigsuon. Mupalit ra pugog bagong gloves. So guys, ang nahitabo ang katong duha ka magulang gibagsak sila ang katunong manghod nga nagpaubos maoy gipataas o ni-improve o nisaka ang kahimtang sa kinabuhi. So guys, dinilang takutob sa mga sambingay ang lesson na tumakuha nini guys. May tungod kini sa pagpaubos o pagpataas. Now, kini ding mapahitason guys, ibagsak gyud siya sa Ginoo. Tanawa tong duha ka magulang, mapahitason kayo ang kinamagulangan nga siya jud kunoy magbuot kay siya guy una. So, ang nahitabo nang labay mga katuigan, dako man tuod siyang nasunod, dako mang balay, hasta tong ikaduha baka man. Pero ang nahitabo, wala ni lago, wala ni improve ang ilang kinabuhi. Ang katunoong atsa o duha ka gloves nga giila nila nga munutoy pinakagamay nga nasunod sa ginikanan, pero ang manghod midawat sa pinakagamay nga katigayunan nga nadawat, and then mautoy gigamit niya para mulago o musaka ang iyang kahimtang sa kinabuhi. So guys, kung imo makatunan, dapat di ay ang tao kung gusto kang musaka sa kinabuhi, dapat nga magpabilin ka mapaubsanon. Kay kung once na gani nga isaka ka sa Ginoo, once gani nga i-level up ka sa imong kahimtang sa kinabuhi, unya mahimo kang proud sa imong kinabuhi, sa kadugayan na ibagsak ra ka. Pero ang magpaubos kanunay magpadayon din na pagsaka ang kahimtang niya sa iyong kinabuhi. So guys, matud pa sa Matthew 23 verse 12, ang magpataas iyang ipaubos ug ang magpaubos iyang igapataas. So kani nga prinsipyo guys, applicable kayo kanato nga sa atong kinabuhi kung mapaitas unta, dili ginato maangkon ang kinabuhi nga o kahimtang nga puno sa kadagaya. Kalabanan guys, daghan mga katawhan karon nga nakapanunod sila sa mga ginikanan, sa mga kadagaya, pero sadyang sila na ang nagtikad sa maong mga katigayunan, nahagba ra tungod kay mapaitas-on ang sagad sa mga kinaiya. Dili hinuon tanan, pero guys, mas maayo gyud ang pagpaubos kay ang Dios ang mutuboy sa atoa iyatang igapataas. So kung naay mo ang lesson nga tumakuha niini sama sa mga sambingay nga ang manghod nagpaubos ra gyud siya kung unsay sulti sa mga magulang, unsay decision sa magulang, nagpaubos ra gyud siya. So ang lesson na nato makuha niini guys, nindot day kayo nga kung adunay mga tawo nga niyatak nimo, adunay mga tawo nga i-lockdown ka, ang imong buhaton is magpasalamat ka, imong dawaton ang ilang mga pagdaon nimo, mga pagtamay kanimo, mga pagdaog-daog nato. Kung daog-daogon ka kana guys, panalangin na kung makadawat ka. No, ayaw paguna-una og balos guys kung dunay mga tawo nga daog-daog sa imuha. Kay ang panalangin mawala. Pero pasalamat ka kung daghang mo daog-daog nimo mga tawo, daghang mo lockdown nimo mga tawo, daghan nga mga tawo nga nakaminos ra sa imuha. Pasalamat ka guys kay munay hinungdan nga mapanalanginan pag-ayo ang imong kinabuhi. So ayaw gyud pag-atim og balos para dili mawala ang imong panalangin. Kay ang panalangin naa sa mga mapaubsanon nga mga tawo. Magpadayon gyud tunhay, magpadayon gyud saka ang kinabuhi kahimtang sa tawo nga mapaubsanon. So guys, dinhi lang takutob sa atong sambingay puli nga nakatag kitag mga dagkong lesson sa kinabuhi. O kung bago pa kani nga channel guys, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan natong mga istorya guys. Actually, daghan na kita mga storya diha. Paki-visit lang kung naa kay time guys. And ayaw kalimot guys sa pag-subscribe para ma-notify gyud ka sa daghan pa natong mga storya. Daghan pa kitang coming nga mga storya guys. So guys, pwede po nimo nang tan-aw ning video. Pwede ra po nimo ni i-click direct. Mo-play ra gyud ni siya kung imong i-click dito guys. So God bless. Glory to God. Salamat sa imuhang pagtan-aw guys. Kita-kita ta guys sa next video.